Maayong adlaw, naharan ug nadakpan ang anaa sa tulo ka mga commercial fishing vessels sa kadagatan nga sakop sa barangay Colon, San Isidro, Davao Oriental. Kini atol sa Joint Maritime Law Enforcement Operation sa Naval Forces Eastern Mindanao kauban ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 11 nitong Oktubre 7 ning tuiga. Nasayran nga nalambigit ang mao mga vessel sa illegal fishing activities sulod sa municipal waters. Nalakip sab sa mga violations niini mao ang pagpanagat bisan og walay lisensya ug ang paggamit og fishing gear nga dili lisensyado. Busa gilayon nga gikumpiska sa mga otoridad ang maong tulo ka mga fishing vessels pati na ang mga nadakpan nilang isda. Nets, active gear, ug uban pang fishing paraphernalia, nga gibana-bana ang mokantidad og 8 million pesos. Nasayran sab nga gipanag-iyahan nila Rodrigo Kinko ug Julieta Ngap ang maong mga vessel nga dunay 37 ka crew. Kinsa gilayon sab nga giturnover sa BFAR Region 11 alang sa pag-file sa tukmang kaso batok kanila. Nasiplata ng usa ka hamtong nga Philippine Eagle nga nagbarog sa usa ka punuan sa barangay Salab, Magpet, Cotabato Province duol sa Mount Apo niadtong unang semana sa Oktubre ning tuiga. Gikumpirma sa Department of Environment and Natural Resources kun DNR Region 12 nga ang gilakini. Hugot sa bang pagbantay sa mga local patrollers sa lugar, ilabi pa nga gikonsidera nga critically endangered ang Philippine Eagle. Sa datos sa Philippine Eagle Foundation kun PEF, anaana lang sa 392 kapare sa Philippine Eagle ang nahibilin sa kalasangan. Ug mao kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.